Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Mayong hapon Unidos, Plaridel, Calamba, Balyangaw, sa Pangdalaga, Rizal, Lupisay na ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw ni ining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon ug higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Unidos Community Bible Fellowship diniyugan sa iglesia nga nag-sponsor ni ining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, Probinsya sa Cavite. Akong gipaabot ang akong pagpanimbaya sa akong lolo nga si Isabelo Lauri Sr. sa New Look, Plaridel ug sa akong mga kabatch 1997 sa Liberation Institute. Amo usab nga gipaabot ang mainitong simpatiya sa among classmate nga si Lloyd Villanueva ug si Lorena Villanueva nga ang ilang papa gikuha na sa atong Dios karong si Manaha. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa Roma Kapitulo 1 versikulo 9. Ang giingon diri: Ang Dios nga akong gialagaran sa bug-os kong espiritu pinaagi sa pagwali sa maayong balita mahitungod sa iyang anak, saksi nga kanunay ko kamong gilakip sa akong mga pagampo. May the Lord bless the hearing and meditation of His Word. Sumala sa atong nakita na mga kaigsuunan, ang bersikulo 8 hangtod sa 15, gisulat ni Pablo kining mga bersikuluha nga adunay tumong nga maghatag og mutual encouragement ug pagpalig-on sa mga kaigsuunan didto sa Roma. Ang giingon pa sa bersikulo 12, ang buot kong ipasabot mao nga magdinasigay kita sa atong isigka pagtuo. Ug ang bersikulo 8 mga kaigsuunan nagsugod pinaagi sa pag-ekspresar ni Pablo sa iyang gratitude sa Dios gumikan sa dungog or maayong dungog sa mga Kristohanon didto sa Roma at ubangan sa mga katawhan. They were living their faith. Ug makita nato niini nga bahin sa atong teksto nga si Pablo usa ka tawo nga mainampuon. Ang giingon sa Roma Kapitulo 1 versikulo 9 once again, ang Dios nga akong gialagaran sa bug-os kong espiritu pinaagi sa pagwali sa maayong balita mahitungod sa iyang anak, saksi nga kanunay ko kamong gilakip sa akong mga pagampo. So nakita nato mainampuon gayud kini si Apostol Pablo ug ang tanang mga anak sa Dios kinahanglan usab nga mahimong mainampuon. Ug sumala sa atong gi-point out ni adtong miaging mga semana, ang tumong ni Pablo gikan sa bersikulo 8 hangtod sa 15 dili aron mupalapad og doktrina. Pero kung atong basahon kini nga mga bersikulo mga kaigsuunan, puno kini sa doktrina. For example, sa bersikulo 9 sa atong teksto, adunay gipamulong si Pablo dinhi nga dili nato palabyon. Ang giingon diri sa English, For God is my witness, whom I serve with my spirit in the gospel. Akong gialagaran pinaagi sa akong espiritu. So adunay theology niini nga bahin mga kaigsuonan. What exactly does Paul mean sa iyang gisulti nga serving with his spirit?
Una, kinahanglang atong mahinumduman nga ang mga tawo gibuhat sa Dios nga lahi ra gayud kaayo kung atong ikumparar sa uban nga mga binuhat sa atong buhi nga Dios. Dili susama sa mga hayop, kita gibuhat diha sa larawan sa atong buhi nga Dios. Ang giingon sa Genesis 1:26, unya miingon na usab ang Dios, buhato nato ang tawo sama sa atong dagway. Sila maoy magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan ug sa tanang ihalas nga mananap. So you see, gibuhat sa Dios ang tawo sumala sa iyang dagway. Gibuhat kita sa Dios nga adunay kalag or espiritu nga dili gayud mamatay. Ang atong mga lawas mamatay, adunay pagkadunot sama sa lawas sa mga hayop ug sa mga tanom. Matiguang kita ug mamatay usab kita. Pero ang atong kalag mga kaigsuunan, ang atong espiritu maoy nakapalahi kanato gikan sa mga hayop. Ang atong kalag o espiritu immortal, dili gayud mamatay. Ang hayop mga kaigsuunan walay kalag, walay espiritu. Ang giingon sa Mateo kapitulo 10 bersikulo 28, ayaw kamo kahadlok ni adtong mopatay sa lawas apan dili makapatay sa kalag. Kahadluki hinuon ninyo ang Dios nga makalaglag sa lawas ug sa kalag didto sa impierno. Ang giingon sa Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 7, unya mo pauli sa abog ang atong lawas ug ang atong espiritu mo pauli sa Dios nga maoy naghatag niini kanato. So kinahanglang maampingon kita nga dili nato himuan og division ang lawas ug ang espiritu or ang atong hunahuna og espiritu. We are talking about the whole man, tibuok tawo or tibuok nga pagkatawo mga kaigsuunan. We are able to know God through our spirit, but it occurs on the level of our mind. Mahimo natong mailhan ang Dios pinaagi sa atong kalag or espiritu apan mudangat kini kanato diha sa atong hunahuna. So kining false division sa lawas or hunahuna ug espiritu maoy tinubdan ining uso sa mga Pentecostal, kining gitawag nila nga praying in the spirit. That is praying in a language nga wala nila masabti, nga dili masabtan sa ilang hunahuna. It is our spirit that enables us to commune with God, mga kaigsunan. Tinuod, si Adan gibuhat sa Dios aron iyang ma-enjoy ang atong Ginoo, aron siya adunay pagpakigsandurot sa atong Dios. Pero ang Dios nakig-istorya kang Adan ug nag-agak kang Adan, nailhan ni Adan ang atong Dios, nasabtan usab niya ang atong Dios. Sa dihang nakasala si Adan, namatay ang iyang espiritu, buhi ang iyang lawas, apan namatay ang iyang espiritu. Ang buti pasabot ni ini mga kaigsuunan, wala na'y tinguha si Adan nga pangitaon ang Dios. Nahimong buta ang tawo sa mga butang mahitungod sa Dios. Dili na niya mahimong mapahimuot ang atong Dios. Ang matag usa ka tawo gikan pa sa pagkahulog ni Adan hangtod karon nahimong patay spiritually, gipanganak nga patay diha sa ilang kalag. Mao kini gipamatud-an ni Pablo sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod sa 3. Paminawa ninyo ang giingon diri, kaniadto patay kamo tungod sa inyong pagkadautan ug pagkamakasasala. Gisunod ninyo ang daotang pagkinabuhi sa kalibutan ug ang pangulo sa mga kagamhanan diha sa kawanangan, ang espiritu nga maoy nagmando sa mga tawo nga misupil sa Dios. Kaniadto kitang tanan sama kanila, nagkinabuhi sumala sa tawhanong kailibgon ug sa mga pangandoy sa atong lawas ug hunahuna. Busa tungod sa atong tawhanong kinaiya, gikaligutgutan kita sa Dios sama sa tanang katawhan. Ang tawo nga wala pa diha kang Kristo, kining tawo nga wala pa maluwas, he is alienated from God, nahimulag siya sa Dios. He is completely unable to comprehend God on a spiritual level. Dili gayud niya masabtan ang atong buhi nga Dios.
buta ang iyang kalag ug espiritu, patay. Unang Korinto kapitulo 2 bersikulo 14 ang giingon diri, apan ang tawo nga wala magbaton sa espiritu sa Dios dili makadawat sa mga gasa nga gikan sa espiritu sa Dios. Dili gayud siya makasabot niini ug binuang kini alang kaniya kay kini matugkad man lamang sa espirituhanong pamaagi. Mao'y hinungdan nga ang mga tawo nga wala pagyud kang Kristo dili gayud ganahan sa Bible study. Sumo kini alang kanila, katulgon gayud kaayo sila kung mag-Bible study na, kung doon na pagwali, ug dili gayud nila kini masabtan. Gumikan kay patay ang ilang kalag. Apan sa dihang nadawat nila ang kaluwasan nga libre gikan sa Dios, ang ilang kalag nga patay nabuhi pag-usab. Mao kini giingon nga born again. Matud pa ni Kristo kang Nicodemo, gawas kung ikaw matawo pag-usab, dili gayud nimo makita ang gingharian sa Dios. So ang tawo nga natawo pag-usab, he becomes spiritually alive. Mao kini giingon sa Epeso kapitulo 4 bersikulo 24 ang giingon diri, isulob ninyo ang bag-ong pagkatawo nga gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway nga makita diha sa matuod nga kinabuhing matarong ug balaan. Ug sumala sa ako nang gikaingon mga kaigsuonan, kinahanglang dili nato himuan og strict division ang lawas ug ang kalag. Paul is not saying here that he is doing something with his spirit. Apan ang iyang hunahuna, wala makasabot niini or mura siya galutaw sa hangin. No. He is stating, however, that there are things nga ginabuhat sa mga magtotoo, nga dili gayod mabuhat sa mga dili magtotoo, gumikan kay patay man sila diha sa ilang kalag o espiritu. Ang gihisgutan ni Pablo niini mga kaigsuonan ang espirituhanon nga kinabuhi. Romans chapter 1 verse 9 ang giingon diri sa English, for God is my witness, whom I serve with my spirit in the gospel of His Son. Tungod kay ang tawo nga wala pa kang Kristo, patay pa diha sa iyang kalag or espiritu, mao nga kung mga lagad kunuhay siya sa Dios, mga lagad lang siya diha sa unod. Adunay mga tao nga musimba lang kung dunay kasaulugan sa simbahan like church anniversary, gumikan kay dunay may kaon, or dunay mga pasundayag, or dunay mga nindot nga talan-awon. So they are serving the Lord according to the flesh. Pero ang tawo nga buhi ang iyang kalag, gumikan kay giluwas siya sa Ginoo, nangalagad siya bisan pag walay makuha ang iyang unodnon nga pagkatawo. Nasayod siya nga nag-alagad siya sa buhi nga Dios, hari sa tanang mga hari, Dios sa tanang mga Dios. Ang iyang kalag buhi mao nga nangalagad siya sa Ginoo bisan pag wala siya'y madawat nga gante or premyo. Ang tawo nga wala pa diha kang Kristo, mas grabe pa mga kaigsuonan kaysa sa mga hayop. Ang mga hayop nagkinabuhi sumala sa kagustuhan sa ilang unod. Pero wala sila'y abilidad nga mulipay sa Ginoo or mupasuko sa Ginoo. Ang mga hayop, wala sila nahailalom sa balaod sa Dios. Siyempre, ang mga hayop nagkinabuhi lamang aron matuman ang ilang lawas nun nga tinguha. Like, gusto silang mukaon, gusto silang mupahulay, murag yun ay kinabuhi sa mga hayop. They only live in order to survive. Wala sila'y espiritu, wala sila'y kalag. Apan ang tawo nga wala pa diha kang Kristo, dili pa magtotoo, nagkinabuhi sila sumala sa ilang unodnon nga tinguha. In other words, they also seek to satisfy their physical desires. Pero ang tawo mga kaigsuonan dili morally neutral. Ang mga tawo adunay konsensya. Ang mga tawo gitamnan sa balaod sa Dios sa ilang kasing-kasing. Nasayod sila sa dautan ug maayo. Nasayod sila. Pero ila kining gipugngan, ila kining gipalong kanunay. Ang tawo nga kanunayng buhat og dautan bisag nasayod sila kun unsa ang dautan ug maayo, ang ilang problema dili ang ilang utok, dili ang ilang salabutan. Ang ilang problema mga kaigsuonan ang ilang kasing-kasing. Nakig-alkontra sila sa Dios.
Mirebilde sila sa Dios, misupak sila sa Dios, gidumtan nila ang Dios, ug gibalibara nila ang pagbulutan sa atong buhi nga Dios. Human beings were created with the image of God written upon them. Apan ang hulagway sa Dios nga anaa sa mga tawo nga wala pa diha kang Kristo, wala man napapas. Ang tanang mga tawo aduna sila'y understanding nga adunay Dios nga buhi, nga adunay tinuod nga Dios. There is still a mark of God upon them, apan ilang gipugngan ang kamatuoran. Mao kini giingon sa Roma kapitulo 1 bersikulo 18 ug 19. Ang giingon diri, tungod kay ang tunglo sa Dios gipadayag gikan sa langit batok sa tanang pagkawalay Dios ug pagkadautan sa mga tawo nga nagtuok sa kamatuoran gumikan sa ilang pagkadautan. Tungod kay ang tanang mahimong mahibaw-an nila sa Dios, dayag kaayo nganha kanila tungod kay gipakita kini sa Dios ngadto kanila. So you see, ang mga tao dili ignorante. Nasayod sila nga dunay Dios. Nasayod sila nga ang Dios balaan o kinahanglang magkinabuhi silang balaan. Pero ilang gipugngan ang kamatuoran, ilang gituok, gumikan kay nahigugma sila sa pagkadautan. So this tells us nga ang tanang mga tao nakaila gayud sa Dios, nasayod sila kung unsa ang makapasuko sa Dios ug unsang makapalipay sa Dios. Apan ang mga tao mas gipili nila ang pagsupak sa kabubuton sa Dios gumikan kay dili sila morally neutral. Ug mga lagad sila sa Dios kunuhay sumala sa ilang pamaagi. Dili sila mga lagad sa Dios sumala sa pamaagi sa Dios. Magbuot-buot sila og mugna og ilang kaugalingong pamaagi kung unsaon pagpahimuot ang Dios. Sa tinuod lang mga kaigsuunan, ang mga tao nga wala pa sa atong Ginoong Hesukristo, relihiyoso usab kini sila. Kay ngano man, gumikan kay ang hulagway sa Dios nga anaa kanila, wala mapapas. Mao nga ang pamati sa mga tawo, dili gihapon kumpleto ang ilang kinabuhi kung wala sila'y relihiyon, tungod kay gimugna sila sa Dios sumala sa iyang hulagway. Ang kamatuuran mahitungod sa Dios, nabati gihapon nila, evident kini sa tanang mga butang sa ilang palibot. Ug ang tawo nga wala pa sa atong buhi nga Dios, naningkamot nga pugngan ang kamatuuran mahitungod sa Dios. Gumikan kay dili nila madawat ang kamatuuran. Gusto nilang ilimod nga adunay paghukom nga umaabot, apan dili nila kini mahimo mga kaigsuunan. Gusto nilang tabunan ang kamatuoran mahitungod sa grasya sa Dios, but they cannot. Matud pa ni John Calvin, the wicked, though they exalt themselves against God, and though in contempt of His grace they please themselves in obtaining their desires, are yet not able to despise that grace altogether. Mao nga ang tawo, naturally, mga kaigsuunan, magbuot-buot sila og pahimuot sa Ginoo pinaagi sa ilang kaugalingong pamaagi. Magbuot-buot sila og pangalagad sa Ginoo pinaagi sa ilang kaugalingong pamaagi. Mao kini giingon sa Roma kapitulo 1 bersikulo 21 hangtod sa 23. Paminawan ninyo. Nahibalo sila sa Dios apan wala sila magpasidungog kaniya, ingon nga Dios o magpasalamat kaniya. Ang ila hinuong mga gihuna-huna pulos binuang ug nangitngitan ang ilang mga salabutan. Matod nila maalam sila apan mga buang-buang diay. Imbis himayaon nila ang Dios nga walay kamatayon, mao na hinuoy gihimaya nila ang mga larawan nga gibuhat sama sa dagway sa tawo o sa mga langgam o sa mga mananap o sa mga hayop nga nagkamang. So you see, gabuot-buot ang tawo. Imbis nga simbahon ang Dios diha sa espiritu ug kamatuoran, ilang gisimba ang Dios pinaagi sa mga larawan nga binuhat sa mga kamot sa tawo. Gabuot-buot sila sa pamaagi sa pagsimba. Ug ang tawo nga wala pa diha sa Ginoo, ila kunuhay nga gihupay ang ilang konsensya pinaagi sa ilang pagkarelihiyoso. Nag-assume sila nga gidawat sa Ginoo ang ilang relihiyosong mga binuhatan.
Apan mga kaigsuunan, kung gabuot-buot sila sa ilang relihiyon, kung gabuot-buot sila sa ilang pamaagi, kung unsaon paghimaya ang Dios, dili gayud sila makalaom nga dawaton kini sa Dios. Gumikan kay ang pagsimba sa Dios dili sumala sa atong pamaagi kundi sumala sa pamaagi sa atong Dios nga iyang gipadayag nga tataw kaayo sumala sa iyang pulong. Matud pa sa Roma Kapitulo 10 versikulo 3 ang giingon diri, kay wala man sila masayod sa paagi sa Dios sa paghimong matarong sa tawo, gigamit hinuon nila ang ilang kaugalingong paagi ug wala sila musunod sa paagi sa Dios sa paghimong matarong sa tawo. So you see mga kaigsuunan, kung kaluwasan ang hisgutan, siguraduho nato nga dili pamaagi nato ang atong sundon kun dili pamaagi sa Dios. Unsa man ang pamaagi sa tawo? Maluwas ko pinaagi sa akong maayong binuhatan, buutan kayo ko, maningkamot ko nga magbuhat og maayo. Gumikan kay nagtuo ang tawo nga ang iyang pagkamaayo mao ang muluwas kaniya. Wala niya masayri nga ang atong pagkamatarong hugawng panaptong dinugan lamang atubangan sa Dios. Ang tawo moingon nga pagbuhat og maayo aron ka maluwas pagbinuutan, apan ang giingon sa Dios sa Efeso 2 kapitulo 8 ug 9, kay tungod sa grasya naluwas kamo pinaagi sa pagtuo, dili kini resulta sa inyong maayong buhat kundi gasa kini sa Dios. Dili kini resulta sa inyong maayong buhat aron walay makapasigarbo. So you see, kung maluwas kita pinaagi sa atong maayong buhat, dili na nato kinahanglan pa si Hesukristo. Ingon nga Dios ug manluluwas, kaya naman day natong luwason ang atong kaugalingon. So you see, ang mga tao magbuot-buot sa ilang pamaagi kung unsaon paghimaya ang Dios, kung unsaon paglipay ang Dios, kung unsaon pagsimba sa Dios, ug magbuot-buot pud sila sa ilang pamaagi kung kaluwasan ang pagahisgutan. Klaro kayong gingon sa Biblia nga wala kita naluwas pinaagi sa atong maayong buhat kundi pinaagi lamang sa grasya sa atong buhi nga Dios nga atong madawat pinaagi sa pagtuo lamang nganha kaniya ug kining pagtuo gipamatud-an sa atong paghinulsol ug pagtalikod sa atong mga sala. Si Pablo nag-alagad sa Dios pinaagi sa iyang espiritu, pinaagi sa iyang kalag. Ang mga tawo nga wala pa kang Kristo nangalagad sa Dios diha sa unudnon lamang nga tinguha. Wala gayoy kalipay ang ilang kalag o kasing-kasing sa ilang pagpangalagad sa Dios, kundili ang nagduot kanila sa pagpangalagad sa Dios kung adunalay makuha sila aron tagbawon ang ilang unudnon nga tinguha. Ang relihiyon sa mga dili magtotoo, panggawas lamang kana nga relihiyon. Partial lamang kana nga reforma, mga kaigsuunan. Naay mga panahon nga mudesider usab ang mga dili Kristohanon nga mubiya kuno sa ilang bisyo kunuhay. Pero mibiya sila sa ilang bisyo gumikan kay dunay gibati sila nga balatian. Wala gyud ingog mibiya sa bisyo gumikan kay naghinulsol sa sala, gumikan kay dili na sila gustong magkinabuhi pa nga dulumtanan at tubangan sa Dios. Ang ilang pag-undang sa ilang bisyo gumikan lamang kay dunay nabating balatian ang ilang panglawas. So unod nun gihapon nga tinguha. Dili gyud kining mibiya sa bisyo gumikan kay gusto nilang himayaon ang atong buhi nga Dios. Matud pa sa Matthew chapter 6 verse 21, tungod kay kung diin ang imong bahandi at tua usab ang imong kasing-kasing. So adunay warning niini sa mga pastor nga nagpastor lamang gumikan kay siguro makakwarta sila sa ilang pagpamastor. This is a warning, mga kaigsuunan. Gumikan kay ang atong pagpangalagad sa Ginoo kinahanglang dili gayod diha pinaagi sa unudnon nga tinguha, kundili pinaagi sa kinasing-kasing nga tinguha nga atong himayaon ug atong simbahon ug pasidunggan ang atong buhi nga Dios. So isip conclusion sa atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon, mga kaigsuunan, unsa man ang tinubdan sa imong obedience, sa imong pagpangalagad kang Kristo? Unsa ang matang sa imong pagpangalagad sa Dios?
pinugos, mala nga pagpangalagad, lukewarm, walay gana, or ang imong pagpangalagad gumikan kay nailhan mo ang Dios, ug ang imong kasing-kasing anaa gayod sa Dios, ug nasayod ka nga ang imong pagpangalagad gumikan kay giluwas ka sa Dios pinaagi sa grasya lamang. Mao nga imong gisuklian ang Dios sa imong pagpangalagad isip utang kabubuton ug isip tinguha nga himayaon siya sa tibuok nimong kinabuhi gumikan kay giluwas kaniya pinaagi sa grasya. Ang mga tawo nga nangalagad kunuhay aron maluwas, so nagtuo sila nga ang ilang pagpangalagad mo makaluwas nila. Garbo ka na igsuon, garbo ka na higala. Hinulsuli ang imong garbo, kinahanglan gayod nga mausab ang dagan sa atong hunahuna. Dili ang atong binuhatan mao ang makaluwas kanato. Ang atong binuhatan hugawng panaptong dinug-an lamang atubangan sa Dios. Kinsang binuhatan ang makaluwas kanato? Binuhatan ni Kristo. Balaan si Kristo, gisunod niyang balaod sa Dios sa kinatibuk-an gayod, ug iyang gipaagas ang iyang dugo didto sa cross sa Kalbaryo. Gumikan kay mao kini gipangayo nga bayad sa sala. Sumala sa balaod, ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Kinahanglang mamatay si Kristo gumikan kay representante siya sa iyang mga katawhan ug ang tanang mutuo ug musalig kaniya sa iyang pagkamatarong ug sa iyang dugo nga giula didto sa cross sa Kalbaryo, dili gayod malaglag kundili dunay kinabuhing walay katapusan. Higala hinulsuli ang imong sala ug tuuhi lamang si Hesukristo ingon nga imong Dios ug manluluwas karon na kay basin ug ugma ulahin na ang tanan. Hangto dinhi na lang kita taman sa atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon tungod kay wala na kitay oras pa. Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagtambong sa atong panimbahon ugmang adlaw, adlawng Domingo, adlaw nga igpapahulay, alas 2 sa hapon sa panimalay ni Winstro ug ni Conchita hangad sa Unidos. Daghang salamat. Once more
sinner, saved by grace. Only a sinner, saved by grace. This is my story, to God be the glory. I'm only a sinner, saved by grace. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.